Mga higala niya kining balak nga naguluhan, lapyahan. O sa dili pa, magpasalamat kitag dako sa nag-share sa atong balak kay Miss Lilibet Sagot o kay Kagawad Eden Delgado, Jojo Impesto o Darlene Nogop Molina. O shoutout day kay Mirna Valentin, Wing Maasin Amrad o Willie J. Fernandez Halawin. Balak nga naguluhan, lapyahan. Sa puting bunbun ning lapyahan sa baybayon, taliwala ning mabugnang yamog sa sayong kabuntagon. Gusto kong aninawon ang matahom nga danag sa kalibutanon. Gumikan sa gugma ko kanimo, imo nang naangkon sa dayon. Sa atong pagminahalay, nahimutang saksi ang gagmayng balod sa kadagatan. Diin daw nakighagwa sa lusay sa kabaybayunan. Uban sa saad mo panumpa, nga bugtong makabulag ka nato si kamatayon. Bisan pagani, sa pagsulay dili kapiog kay kanunay mo akong panggaog mahalon. Pagkasapnayon mo ako sa mapinanggaon mong bukton o dili pahilakon. Sa pagdailos sa taknag panahon, nasuta kong imong kabagkaakon. Maong bugtong hinungdan ang kakabos o timawag kapubrihon. Hain naman ang nanitok mong mga pulong, nga ako lang ang imong higugmaakon. Manumbalik paning kaisipan, ang talikalang ligunog buguson ta ang duhat ta kapagbati. Si bisang kinsa pa'y magdumili, magpabilin kining buhing hamili. Sa karon, ang imong kasing-kasing sa laing na pud ang gihalaran kapait sa akong gidangatan. Tungod sa imong kalampingasan, kinbalatian nagmiduh kay imong gisabaran. Sa akong panungduman, nganong buhi ka sa kanunay dili ko mahimong ikalimtan. Kining galamhan imo man untang gisamarag nagbangutan. Ang kangut-ngutong kahapdos kalasa sa magbuhi paglabas ning akong dughan. Sa kasakit kong kagulanan mo'y bugtong hinungdan ang imong pagtaliwan. Ang paghikalimot kanimo pagatunan ko unta o ikaw pinangga akong kasilagan. Apan kining yabag kong kasing-kasing nagdumili kay aduna pay luna ikaw ning akong dughan. Ngano ba bisan sa masakit kong kapakiyasan, ikaw pa man gihapon ang nagtingba ning tanan. Tungod sa atong matam-ison nga kagahapon, dili day sayon nga ikaw akong hikalimtan. Pagalaksiun kumaning akong galamhan, apan mulunhaw ang bugtong handumanan. Buhi pa ka ng lapyahan nga mao'y nasayot sa atong gipanumpaan. Sa akong mga damgo gipangandoy kong ipatpat sa kanunay ning akong landaman. Ang malipayong yugto sa atong panag-uban, aron kahulipan ug kalipay bisan sa daklit mahanaw king kasub-anan.